Yes, hello, what's up, Yumi? Yumi. With excess. Wala ra. If maka-move on man gid sad ka mahigala, you're free and isad ka inana ka kuan. Okay ra nga amiga mo or amigo sa imong ex para nako if naka-move on na ka. Kung kana mo ingon sila nga dili sila ganahan nga amigo ug miga sila sa ilang ex, bisag di na sila ganahan magbalik sila o wa pa man sila ka move on nimo. Another video no siya nasag mo klaro pero eto ko tayo sa nagi no sa nag DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoo ko. Yes, hello, what's up, mahigala, no? So, ang natog diha makamata na. It's another video na sad mahigala no mga muhatag ug kalingaw ug entertainment sa inyo. Siyempre mo wagtang ug mopapas kasakit sa tagsa ninyo ka mga bugan. Mo jud ug kadi katog ang natog diha, no? Ang may tabo ko na mahigala no kay we're doing another vlog nga mo pawagtang sa kalaay ninyo dihang nangatog. Pero pawagtang sa kalaay no sa pirming nagpuyo sa balay, hindi man ta in town pwede ka gawas-gawas karon kay bugawas ka dakpan ka. Sana all dakpon. So karon no kay we're doing this vlog lagi and kanilang sa ka-travel vlog dita ka study ta kalawkwat sa kay ting po alas 3 mga higala hipos jud mo sa inyong panimalay. Ako sa laing panimalay karon kay nanas kay sa mua dagan kay bata dito. So may tabo karon no kay we're doing this vlog. Oh, we're doing this vlog po about to answer questions no magyatag to kay galaan ya ilang i-PM sa Facebook, gi-Gmail, how trabaho atote. So karon may gala no kay ato ni silang ansiran. So this is their suggestion sad. Some of our kay galaan may gala ninyo sila biboy bugoy why not doing a vlog which is formal. Hindi siguro formal akong vlog. Most of our vlog siguro mo mga way klaro pero mohatag og kalingaw ug papas sa tagsa-tagsan nyo kasakit yung mga bugat dughan di ay. Padala ato na ning ansira no and credit to di kuan ni suggest sad ani usa sa ni suggest di Nova Grace Ray ato kay galaan ya so Nova mo na ni and please you can comment below sa ato ang comment box below may gala no katoy ganahan ma shout out syempre ako i-shout out dire akong nanay nga gahigda tos country no nawa kato kay langas kay ko dire sa katong angayan i shout shout dia so ato na ning tubago no ato lang usa-usahon para mahuman na taog makatog na ning mga tao dire ang pangutana sabi oy kunay mabuang dire lalim ba kaning trabaho oy first question you like someone you're interested in to pursue or do you prefer to do the chasing lisod po ning English maning animal aso ug nabisaya pa day ko no mahigala ang usa ka tawo gukod sa imuha or ikaw ang mugukod sa iya. Kay kung ba dinhi o ginukdanay ra. So mo ni no ko ikatambag ani pangutanahan no. Ba mo ilaing trabaho, kita mo trabaho. Di kay pangutana mo ginanas ko lisod-lisoron. Bitaw mas maayo siguro ikay gigukod manghigala no nya. Kanang murag kag magpadako pero padako kanagong ba kanang murag happy na ka ma-absent pero di day ka ma-absent kanagong murag ka mo pero wa day ka mo kanagong kuan kanang mura ba kanang murag uyab pa mo pero di ay mo uyab kanagong mura siyang maignaw pero piki di ay kanagong basta mura okay mga tong una pangutana no nindot kay kog tubag mahigala no and I hope nakatabang to sa inyong kinabuhi no itong tabang yung kinabuhi o unang pangutana ipana tilan sa ikaduha do you think confessions make a relationship stronger? Yes, of course not. English kuya what siyan so ang confessions may gala or mutubag mutug-an jud ka sa imong pares or partner hala oy partner naman ni mata pa kay ko anak may gala oy kasama ko mama siguro if you kuan wala la itago sa relasyon mahigala kanang lig-on jud no lagi mo lig-on di lang kay ang kuan mo lig-on jud ang relasyon may gala kung ang usa sa inyo wala itago dapat tug-an sa tinuod unsay imong gusto itug-an sa iya ha kay ang ubang tawo
Baw nga. Lang, di lang ko tiwaso, makahilak niya mo. Next question! O, di ba? Way klaro itong tubag. Sige. What does the most recent text that you sent say? Kuan, kuy load perme. Mungkin ko ka text, bahala na diha. Sige, next. Kapoy. O, tana eh. Next question. You think that you'll be in a relationship 2 months from now? Puro, if hatagan tag ko, no? Higayunan. La? Murag punsa. Pila, 2 months from now, siguro may gala, no? Kay, if na yung manguya, why not, no? Hala? Apoy, magpapanguyab. Magagnawo. So, ana na may gala, wata kay baw? We don't know what was the near future, guys. Wata kay baw, asa ta paingon. Wata kay baw, kung sa yung maabot sa tua. But that was na hugnas nanay. Next question! Here we go. What is the advice you've ever been given? And the advice that I've been, ang advice nga pinaka nindot nga nahatag sa ko may gala no kay is that baga kag now in any place or any situation kay it really helps you to mold you a better person. Nawa, di kay in English na ko. So, dako kay siyang makatabang mahigala no sa imong usa ka pagkatao kay magunsa na malag mauwaw ka sa lain-laing butang. Nawa, gabaga ko gamay kong naong di katubang ko sa kamera na natug dito sa kwarto niya naglangas-langas ko diri. Ha? Na ninyo. Next question. Sige, mahurot gini question na ron. What do you do when you're angry? So, if masuko ko mga igala, tan ako tagdo ng tawhana o masuko kay hindi man ko ana ka physical masuko. Pero if ako po'y masuko mga higala, ambot lang. Kay tagsara man ko masuko, pero masuko ko murag tingob po. No? Muna diha, kuya Juan. Kuan, if masuko mo no, ay lang yung tagda no, kay bisan og kuan. Inyo ra ka galingon yung giilad ana, no? Tas inyong pasensya. Kahit ug tas-an yung pasensya, sila way pasensya. Kamong tanan. Next question. Does talking about sex makes you uncomfortable? Siguro di kay as of me right now, hello. Siguro kay talking about sex may gala kay dili man na iningon kaayo kay I was not that kuan sad kaayo kay kanang I'm very so kuan may gala no kanang almost kanang kuan ba? Exposed naman jud ko sa inana may gala no kay we already got daghan na taong mga seminars about sex, about basta 6, 7, 8, 9, 10 dagan na tagapilan na may gala no. So dili na ingon nga ang uban gilasan man no nga maminaw ginana na nga kanang istorya. O na naagi luyos kam. Next question. Ala oy mahurot na ka taning question na mahigala no. Where do you go when you need some inspiration? Pan, I'm going to abliran ako cellphone mahigala no. Tan-awar ang picture nimo sa una nga daot kay ka. Ug yakit kay kag naong na ma-inspire na kag himog mga butang nga makapabag-o ni. Next, are you easy to get along? Yes, grabe ko mahigala. Dali kay ko to get along with others mahigala. But I'm so sorry kay kanang kuan sad kay ko mawawon. Bisan o makakita mo sa kuan nun di man to siya managan. Ganun inana man na siya, di man na siya managan, nagpanaa. Oo, majud ko mahigala, pero ako inyong tagdon, ambot lang. Mamatay mo kinatawa, goghan mo kinatawa. But ka na, no. What do you feel about staying friends with exes? Wala ra. If maka-move on magidsad ka mahigala, you're free and dili sad ka inana ka kung ano. Okay ra nga amiga mo or amigo sa imong ex para nako. If naka-move on na ka. Pero kanang mo ingon sila nga dili sila ganahan nga amigo o amiga sila sa ilang ex. Bisag di na sila ganahan magbalik sila o wa pa man sila ka-move on nimo. What is the craziest thing that you've done with someone? So pinakabuang nga butang nga nabuhat nako. Puro koan naman puro atubangan bastos. Are you still in touch with your childhood friends? Yes, of course. So, actually may gala no kay akong childhood friends kay classmate na ako since daycare until high school. Inapunan sila pag high school may gala. Childhood friends pa itong istorya diri. We're still in touch but some of them kay wala na kayo may magkakontak kay as of now na nag-email lain-lain yung kinabuhi after graduating high. And ito nagabuhi
duwag na gyud. And murag makaingon gid sa mga higala nga lisod na may mapuno. But anyway, na naman tayo daghang communication. Idya ka pwede na mo mag-chat, tawag, text, o unsa pa na diya. You are still in touch. Actually, they are the most kanang supportive sa akong vlog ganit, no? Lay naguna niya subscribe, no? Lang pinakaunang 50% subscribe may vlog na sila. Next question, would you ever just quit everything and start? Would you ever just quit everything and start over in a new country? No. Actually very comfortable ako diri. Og bubiya ko diri mahigala. Ambot lang unsay may tabo kay murag bag-o jud ang tanang mahitabos kung life mahigala. And pag go out sa new country murag di ta na mapord. Ang inyong putana. Next question, no? Did you ever judge someone for the dark secrets he told you? I can't even judge someone kay sila man na mahigala, no? And di sad ko makakuan kay pati man ang inana og mo sorte sila unsa sila sa kuha. Kalimtan ang pugna. Last one! Kaya murag ubay-ubay na. Last one, mahigala, if you could choose one superpower, what would it be and why? Puta ni question na eh. Ang Miss Universe man. Power of love, guro. Pwede ka super saiyan. Tanggo ko ba? Superpower. As ko na lang may gala, no? Huwag tangon ang COVID sa Pilipinas. Huwag tangon ang mga libakirag, silingan. Muna to may gala, no? Muna ito yung superpower. Pero lain man ang gahom diri sa uban may gala, no? Kana mang gahom nga murag di ka kaduol sa ila. Kay mura grabe yung gahuma. Kung na English pa, wait pa ko. Grabe, gahuma, may gala. Gahom nga. Who are you looking forward to? Kuan? Si Kuan. Tao dire? Magkahinumdum ta ni may gala, pero di lang ito bago na question na, no? We have to start a new book. Next chapter sa itong kinabuhi, but anyway, diha ng takuto. Yes, what's up, may gala, no? Dito na lang kutob, no? Lili sa dire, asa ko nung iyang naong gapit. Kung di na lang kutob to vlog, may gala, no? If bago pa man yung vlog, don't forget to subscribe, click notification bell, biro pa update, post mga bagong videos ng maabot. Sama ni. So, ay klaro pero mata ko kalingaw og entertainment sa inyo. Siyempre, ato niya pang sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy. Ting. Ang mapapas umortag sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga bugan. Ang dughan di ay. Daghang salamat. Bye-bye. Subscribe. Anak na eh. Ala! Video tayo may gala no kay giatod ganato sa RCJ Disco Mobile. So nasa RCJ Disco Mobile may gala no kay diyan na sila makita sa Libong San Nemeo Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-flash sa ubo sa screen may gala no para ma-servisyon mo na mo og quality music diya sa inyo birthday, kasal o uban pa nga kalingawan or any event or activity diya sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe, click notification bell sa dato YouTube channel. Daghang salamat. Bye bye.